Dirita sa atong laing balitang lokal mga idol. Padayon gyud ang ato ang pagsugpo niini mapasalamaton ta kay kana aktibo ra sa kaayo nga atong mga nagkadiyang LGUs mga idol kini maghisgot ta aning mga illegal nga mga sugal sa palibot. No, usa sa mga hinungdans kadaot in town pagkatibulaag sa pamilya nya usa pud sa mga ugat aning resulta sa krimen mga idol na ay suspect unsa man ni lalaki nalambigit sa illegal nga sugal diri ni Dakbayan sa Mandaue Nasikop sa atong mga kapulisan. Atong pamina ng kompletong detalye sa mo report hatod kanato ni Idol Aiko. IFM Balita. RMN Report. Nasikop sa mga otoridad ang usa ka 23 anyos nga lalaki tungod sa gikatahong pag-apil sa illegal nga sugal nga swertres sa Barangay Tipolo, Mandaue City kaniadtong Disyembre 23, 2024. Ang operasyon nga gipangunahan sa City Mobile Force Company sa Mandaue City Police Office kun MCPO. Nahitabo sa Basubas Compound pasado alas 5:40 sa hapon kagahapon adlaw. Nadakpan ang suspitsado nga gitawag og Eric, usa ka usher nga residente sa maong lugar. Nakuha gikan sa suspitsado ang 7 ka stab nga adunay nagkalain-laing kombinasyon sa numero, 5 ka blanco nga stab, usa ka itom nga ballpen, 90 pesos nga kwarta sa nagkalain-laing denominasyon. Suma pa ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, direkta na muna sa operasyon, nasakpan si Eric nga nag-issue illegal nga kombinasyon sa numero, usa ka kalapasan batok sa Republic Act 9287 nga nagsilot sa illegal nga operasyon sa sugal. Silinawan kasabtang nga gipadetain sa Police Station 2 sa Dakbayan sa Mandaue, samtang giandam ang angay nga kaso batok kaniya. Gipasalig sa MCPO sa publiko nga magpadayon kini sa pagkaalerto aron makumbati ang illegal nga sugal ug uban pang krimen sa Dakbayan. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugan sa paghatod sa nagunaong labas ng mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.